Mikompleto sa listahan sa Final Four sa NCAA Season 100 ang LPU Pirates human nakaangkon kini ug napuo kadaog. Nag-una sa team standings ang Mapua Cardinals nga adunay 15 kadaog, ikaduha sa pwesto ang Benilde Blazers nga adunay katorse kadaog ug anaa sa ikatulong pwesto ang San Beda Red Lions nga adunay napuo kadaog. Sa Final Four pairings, magharong ang Mapua Cardinals versus LPU Pirates, samtang bangkaat-bang usab ang Benilde Blazers versus San Beda Red Lions. Ang San Beda Red Lions nagmalaumong makuha ang ika-24 nga Men's Basketball Championship title niining Season 100. Paningkamutan usab sa Mapua Cardinals nga maangkon ang kampyonato human sa 33-year title drought. Samtang naghinam-hinam usab ang Benilde Blazers nga mudaog karon nga season human sa 24 katuig nang nilabay nga sila ang mikampyon. Adlaw, Nobyembre 23, magsugod ang duwa sa alas 11 sa buntag, samtang sa alas 12:30, kaduang duwa na makita sa Heart of Asia.